Dire dapita. We're here at Kyoto Station. Nabog na po sa sakit. Yes. Sophie, focus now. Let's put it on head. Hi! Tanaw siya ni mo, Dad. Mahal gid dire oh. Ilang pagkaon 3,000. Marag bila picturean tamo. Waktu ni bila banyak mamin pun, unang bila. Oh, merabayad mi, naik tiket. Makes wings. Hindi na tamis kayo mi. Wala na sa kong teeth. Sobra pa may sulot ko. So, pamanig-bay ka tao. Kasi si pamot sa kulubot. Si pamot lubot supi. Lupig ka, maudot ko eh. Oo. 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 Muna bullet train. Wow, indutay. Indut yang ilong no?